Customer guys, ang pinakakusgan nga konsihal sa barangay Kahagnaan. Si Madam Bitchay. Oh, inakay. Palit na magbalot. Thank you very much, Sir Rico. Sa kuan, sige kong tanaw sa imong live, di ko kapalit. Karon natunog jud kapalit akong balot. Ay nag-urgent kong Gcash dire sa 7-Eleven. Daghan gyud salamat nga napoy 7-Eleven kung natay emergency kinahanglan na atay maduulan di ay. Very good 7-Eleven o very good Sir Rico. Sana marami pang mga mo-franchise ng mga negosyante sa Matalom para easy to way, easy to walk. Are na mo magkuhan, magnegosyo sa Matalom na pod. Available open ang Matalom mo dawat o kinsay gustong negosyante. Untag na apoy magnegosyante og dakong franchise sa balot para di na sa iko sa restaplin. Okay, mga Daghang salamat sir. Bye. Sige siya, salamat sir. Mabugnaw ning ahong balot. Mo ni atong pinakakusgan nga konsihal Kusgan. sa barangay Kahagnaan, Matalom, Leyte. Salamat.